paglakaw diha sa kaalam. Unsaon man nato nga mabatunan nato ang paglakaw sa kaalam, pag kinabuhi nga may kaalam. Dunay tambag diri sa Kolosas kapitulo 4 bersikulo 5 paingon sa 6 nagaingon diri, pag binuotan kamo sa inyong paggawi ngadto sa mga tagagawas, nga magapahimulos kamo sa panahon himoa nga sa kanunay madanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin, nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Ang ipasabot mga higsoon, mga igala, nga sa ato day kunong mga paglihok-lihok sa atong pagkinabuhi ngadto sa gawas sa atong panimalay o sulod man sa atong panimalay, nga kung mahimo likayan yun nato nga wala sila'y ikasaway nato. Pero kung nahitabo man kini sa atong kinabuhi o sa akong kinabuhi, ato ning gipaningkamutan nga dili na mausab o makita na sa mga kadaghanan nga anaa ang maayong pagtulunan nga atong nabatunan pinaagi sa Kreator nga tua sa langit. Nagingon diha, himoa nga sa kanunay madanihon ang inyong sinultihan. Ang madanihon nga sinultihan dili nang giingon nga maritisun mga higsoon, nga kusog lang ta mamantay sa atong mga silingan kauban sa trabaho, or kusog ta mamantay sa atong mga igsoon apan wala nato mabantay kung unsa pod ang atong kaugalingon nga mga paggawi. So tinimplahan og asin nato pa naa ang kahayag nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon kuno nato pagtubag sa pagatubang kang bisan kinsa. So aging pagpadayon matud pa diri sa Isaias kapitulo 52 bersikulo 5 nagingon diri, busa karon unsabay akong pagabuhaton dinhi nagaingon si Jehova, sanglit ang akong katawhan ginaagaw sa walay bili. Sila nagahari kanila na nag-uwang nagaingon si Jehova, o ang akong ngalan kanunay sa tibuok nga adlaw ginapasipalahan. Ang katawhan sa Creator nabihag ang kaisipan og nawala sa pagtagad pagsimba ngadto kaniya, o gani nagisgutan diri nga gipasipalahan ang iyang pangalan. Posible nga giblame ba siya kung unsay nahitabo sa ilang mga panahon, gipasipalahan siya mga higala. So ingana ba punta Roma kapitulo 2 bersikulo 24, kay sumala sa naisulat tungod kaninyo ang ngalan sa Dios ginapasipadan taliwala sa mga hintil. Gipasipadan matud pa sa Roma. Tungod kay unsa man ni panahon nilang Pablo, bisag unsaon nila gwali mensahe nga ang anak sa Creator gibatay, mao man ni ilang gidala nga mensahe, apan wala gyud nila tuhoy o gani gipasipadan pa. Pagkalisod palandungon mga higala. O katapusan nga duha ka bersikulo nagingon diri sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 2, og daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag, og tungod kanila magapasipadan ang ngalan ang dalan sa kamatuoran. So dili kaayo musunod sa kamatuoran kay mas gipalabi ang dili kamatuoran. So bantay-bantay ta ani mga igsoon, kay basin og usapod ta nga nagpasipala na sa kamatuoran. Gadahom kunuhay ta nga nagsunod pero basin og wala na og nabilong na ta diri sa gapasipala sa kamatuoran. Katapusang bersikulo niyon diri sa Titus
Kapitulo 2, versikulo 5 sa Tito. Sa pagkamabuot, ulay matinagdanon sa panimalay, mapuangoron og masinugtanon sa ilang masigkabana aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. So anang dapita nga gikinahanglan nga magkabuot sa kinatawag matinagdanon sa panimalay, nya mapuangoron kanang matinahoro on unsa ni nga lamlam nga mga pagkapulong nga binisaya, masinugtanon sa ilang masigkabana aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalaan. Sato pa nga sa diha nga nagalagad ta ngadto kaniya, ang ubang mga tao dili mo pasipala sa iyang ngalan tungod kay nakita man nga ikaw naa ngadto niya. Medyo lisod sabton, pero manginaot ko nga inyong nakuha. Og mao lang kini. Ato lang yung pangayoon nga ang balaang Espiritu Santo magagiya, magalamdag sa atong hunahuna. Kung nagustuhan ninyo kini, ipadayon lang ang atong video, like, follow, and share. Kay aron subaybayan nato ang maayong balita. So kung unsa man ka nga pundok din ha, welcome mo niining maayong balita. Og daghang salamat, ang Dios magauban kanato sa kanunay hangtod sa kahangturan.